Let's go! Kung nga ning pagkaon ni mong makita ni mong dila maghinam-hinam sa pagtelo sa presko kayong pagkaon sa kadagatan. Kung ikaw may labmarik pagkaon niini, maka-acrobatic ug makapalupa ug makapupa-aluprano kanini. Nyum. Ay basta gipag-acrobatic gipabalintong gis para gisirkus. Gipaypayang gigitirang gijit yan. Katunay intro na kay nagligid na. Automatic. Okay mga katunay, kumusta mo diha? So ubay-ubay gyud sa ato mga katunay din nag-ingon nga murag dugay-dugay ta naka-upload. Syempre mga katunay, na busy ko sa Makadiyot. Tungod kay naupod ko sa nylon panagat. Siyempre maningwapod tang makakaunta kay magsalit tag vlog di ta kakaon katunay. Ora ka nang akon source akon income. So karon naningwa gid ko nga makaapod-apod og video mga katunay. So di ata sa unasan ron. Manguha sa nagkalalay nga tamayo, kasag o kinason, takab-takab. So ayan. So kana mga katunay ako ni himuon karon. Hope naamo karon uban ko ninyo alang nining klaseng adventure. Salamat kayo mga katunay. So diha lang mo. Keep watching mga katunay. Thank you. Okay mga katunay, alas 3 na sa hapon ug nindot ang panahon ug di na ta magduga adto na ta dayon. Ato na ning laglagon lagayan sisiyang naani ni mga katunay. Kung kining mga sisi imong tuyok-tuyok kung pagpangita diri, nagmit makakaon kag pristambok sama niini. Lami bayan ni og medyo dagan ni diri. Ato na ning tanaw-tanaw ni kapikapon dilililiyon. Kay kabaw ka katunay sa kilid mag-angay lang sila diri. Pinasay kini kay dagko kayong size niini makaat kag abri niini. Sa pagkuha niini dugtog-dugtog ni siya kulataon na ni siya ayo mo nga madugmok ni siya. Speaking of sisi katunay, pwede na nimo siyang kaunon dayon. Pero mas better butang kamatis bombay so kasili. Pero mga katunay ikaw makatilog sisi imong smile og ngisi sama niini. Mga katunay sa kadagko nini gubay-ubay ni diri og ang bato dili igo sa pagdukdok nini. Busa gini atong ipag-acrobatic ipasikat yung movement si Robalintong. Ato sundugan ang hubog kung matumbang magbubalintong. Kung martilyo nang gamit katunay dali lang serbisyo dali lang pinaksiya dali lang bistuhay. Tanaw na to ron di ba mo maglaway amo ni sampulan og kaon. Chuk lang katunay pero sa labing mato dagag tawo nga naglaway sama sa binga nga naglaway. Tilawi kay nagkumpite ng laway. Tanaw na to siya nga magkaon wala baylaay. Unsay kasulti mo? Kok na lang kuwang. Nagkamang-kamang nagtuti kaya. Nangita og nangukab na mi diri katunay tungod kay NCC wise kay sa ilawom nagpaipi og nitago. Pero sa mga eksperto nga taga diri sila kay eskapo. Ato na ning dakoy-dakoyon ibton sama sa pag-ibot sa langsang. Do kadagko ba ya? Ato na ipakita ko ni palapit pagayo kay dili lang ikaw ug ako nagtanaw kun dili na apoy tagalagyo. Grabe ka tambo katunay. Busing unsa may imong reaksyon? Okay mga katunay, ato na ning dali-dalyon da Superman maglupad ang kakusgon. Kaya nagdumili ng kapunon wala pa intawon kami nagkakaon. Off time sa kay juicy kay ning akong gidulit sa phone. Hope mga katunay makakaon pud mo ani. Ato na ning i-plaster murag dagan-dagan naman. Do ara lang sa hantakan ni Mang Minungo. Hari lang. You win. Basta nga ni mga tawanay mong kabanding matik. Yaw bang kaldero. Apit na kagabi yun tiyan gigigutom ni Ayro nga agaw atensyon. Ato tawagon. Chef, come on here. Nice one, chef. Kining iro mga katunay ato ning unang pagpakaon. Kay kini akong kauban ng ginubitay nagtinusubay, naginabhabay naginanghangin naglinamuyay. Kini labay sa Eric 3 times Cloud9. Kung sarap ang pinag-usapan. Parang hindi ito mapapantayan. Tuktugaw. Ano na mix bawi tayo, Meg? Ay di ah. Abawa ka namin na amis naman. Hain ka bala makadto, Meg? Ay anak kay git ko, ay mamuson ko di ah. Baka Meg sa murag pampers. Inong pagtuba. Ari yuyo to. Dili nato ni padugayon ang adlaw ato ikapikapon, dili nato ni patunuro ng adlaw ato paagahon dayon kay ato ta sa dagat magsawom-sawom. Busa kay natadayon, ops, ang goggles. Okay, tira hop walay ukoy. Nakakuha man dayon nax gipsir ko balintong daw ng udak lang. Basta ang siawag imong espada. Okay mga katunay ato naning hiwaon atong kutsulyohon atong kuwaon atong tan-awon og kini mao akon amigong kapuhon. Tanawa cute kayong mata. Iisang kilay. Kani katunay gitawag ni dirig tikod-tikod tanawa may tikod lahi tong usa tukman tong tawag ato pero managlahi sila kalaparon pero nilang duha iskalop lang makaon gipasirkos gipaypay ka perfect bayas ang dating nagpapalaguto ako sa akong liog oy. Ug kini mga katunay mao unod sa tikod-tikod ug kini mao ang unod sa tukman ug kini bugos kayo og dagko ang laman bit ilawan ops ayaw kay iya lang scallop mao makaon. Speaking of scallop katunay super juicy ni siya ug bisag hilaw pwede ni siyang kaonon ug pwedeng wangot-wangoton niya pa usa ka kinason nga agaw atensyon imo lang kining hugason imo lang kining patuyokon imo lang kining magikon. Sang tugnaw ang baho basta init lang ang adlaw ato lang kining ilang bugay ato lang kining sandang sa adlaw dayong sulting saman palumbay tagkaon okay. Basta kay winang utay linaksi ay basta kung sibikana sa video naman kalamoy matik tapa ang baho ipod basta musok magpud sibikana video. Okay mga katunay dili lang nimo ayo atin enjoy mga patagtuyo mo dito ta maglangoy-langoy. Bombastic transition din kiat dayon. Ari king. Imululan nagbuba king. Kini na ta magdugay itsa ng angkla katunay nga daw nagkawakay. May pagayos ning angkla kabikay. Akong alsawon pagkasakit sa ligay-ligay. Okay mga katunay niya nata nagsaom-saom dili ko mao misawom sibikana sa video mao misawom kay tuwa ko sa igbaw ang makina akong obligasyon. Mga katunay nang waan ay migwasay-wasay kay amo ning iregalo sa bagong kinasal. Pagkauman ani mga migtuyom. Kining dapita katunay dagan ni gwasay-wasay mabaw ra gid kini kay tulog tunga lang kini kadupa. Ug ang ngalan ning lugar
para kay guan ug duol ra kini sa hilutungan. Kining una mao'y unang hawas apan naapay ikaduha nga to sa ikatulo. Kini ikaduhang hawas ug kini ikatulo. Kumbati na kay ni kadaggan nga ibalik dito sa kinasal para sa kumbira, lechon ang kinaon. Naglaro mig tuyom katunay gamay ra magikuha kay kamera nga duwang magkaon. Gulong-gulongon sa ni nato katunay. Ug mao na ni siya katunay tanawa apan dili sana nato kaonon sa balay na lang tingbon pagkaon. Katunay unsa may sunod? Pauli na ta. Tanawa ko mga mata katunay ng lagom na murag mata na sa burikat sa kera. Kay wala to gabi pa. Di ka na sa video babay sa mga fans nimo, kadagan ba nila? Speaking of tuyong katunay, gitawag ni siya balot sa dagat. Mga katunay dili na dapat baliwalaon kay rich kay kini sa protein na sama sa itlog ug karne. Mayo kay ni siyang kaonon labi na niadtong nanluya na kayong mga tuod. Kung ikaw nagkontrol sa imong timbang katunay, mayo kay ni siyang kaonon ingon nga food supplements. Ug rich food ni sa beta carotene ug vitamin A. Super juicy. Sarap. Niya pay pinasay nga kinason nga kung imong palagputon, imong iitsa, imong patuyokon. 4-3. Counted oy. Sausawan lang ni siya patuyokon. Usa ganing tawag ani katunay? Kay katunay, gitawag ni scallop. Basta kay bawo gipagulong-gulong gibingo sa litrang il. Laway-laway katunay. Basta nga ning tawhanay mong kabanding. Kang dating. Hala gipay kasansak piti-piti paka kagay-kagay. Whoops, ilan. Kung nga ning klaseng dating ang mga moving. Matik. Papa ang bawo katunay. Makaingon ka lagi nga. Soft drinks na lang kuha. Askang kanin doon naman ikaw nito stubi pay-paydang basta kay kikulatang baha oy. Nga naman rip. Paul. Pretro. Matik. Counted ba yan? Siya ba yung Paul? Pagkingi ko sina. Di po di basta-basta ako namigo nga iyang pinsbika na sa video nga iyang mga video sama sa Bumbu Radio. Grabe ka detalyado hastang aswa nga nagtuwad bayot ko. Mga katunay din nata maglangi ato ning pagkusgan sama sa taong nasunugan nga nagdagan. Kaya ato namin sa kinasal alis to gubat ni karon sa bakal. Sabi lang inom dia og transisyon na dayon. Mga katunay mao ning giingon ako ganiya nga mga amigo wase para regalo namo sa kinasal. Di pud ni basta-basta ang lechon katunay yo. Ituslobran nimo sa ketchup ug unya manamin ka sa kalamin ini. Aber tilawan na to. Kagahi murag guma. Di pud ni basta-bastang duwa makapatupira na sila kung kumbira. Mga katunay gipatuyok-tuyok na ko mga mata basta naay malipat wag tagang sudan sa lamisa. Basta nga ning pagkaon sa palibot wala na koy paki kung naabay nagtanaw wala. Ihansak kumut-kumuton tani, ihanghang tani. Basta pay piti-piti lang oy. Pud ni basta-basta nga atong umaabot na pulis nga sabag na ay gibutang nga bernghouse. Wala jud ka na sayo. Katunay ganiya pag ato akong lawi ani. Dili mo kita. Kamurag hanap-hanap ba ya? Bahala ganap. Ihansa. Asa sa inyo ang pinaka the best? Ikaw kalinag pa ikaw akong gidumtan. Kung nga ni pagkaon sa inong itay digid mi papildi. Chati lang mi. Bitaw mga katunay mga mauwaon man mi. Ingat sa katunay.